Way gahin ang dakbayan sa Talisay nga gastuon alang sa pagpahigayon sa Christmas party sa City Hall. Apan gipasalig sa mayor nga magpadayon ang paghatag sa mga financial assistance alang sa mga senior citizens ug sa uban pang nanginahanglan. Si Chelo Valiana sa report. Sa Biasong Barangay Hall, giapod-apod ang financial assistance sa mga senior citizen. Matod ni Joy Racal, Barangay Treasurer, nga sa ilang barangay lang 342 ka senior citizen nga gihatagan sa financial assistance. 6,000 pesos matag tuig apan bahigon kini paghatag kausa matag tulo ka buwan. Tag 1,500 pesos ang gidawat sa mga senior citizen karong adlaw. July to September. Pila na ilang dawaton sa patuloy? 500 kada month. Sa loob mga 6,000? Oh, per quarter siya ihatag. Gitataw ni Mayor Samsam Gulyas nga wapay igong kita ang dakbayan tungod sa pandemya apan iyang gipaniguro nga magahinhan gyud og pondo ang financial assistance. As far as the city are concerned, we are trying to manage our finances that especially come December we can do all the needed things that we usually do. Laing gitataw sa mayor nga way gahin ang City Hall alang sa Christmas party karong tuiga. Alang sa mayor, mas maayong ipadap nilang una ang pagsaulog sa Pasko karong tuiga. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.